What's up guys? Pag orang ni matagit parang nang gid gatay. Slowly kisses passing by the river. Oras mat 6:17. 17 ba? 6:17 AM. Kamataw kay tugnaw kayo. Wag kaya, tugnaw kayo sa taas. Mas mat na ni siya YouTube channel, pakita mat. Subscribe niyo siya ta kaniya kani na channel. Subscribe na ninyo. Kaya ko na pulo subscribe lang ko na magtanaw. Kaya nga magtanaw na sa. Gamatan ako. Stitching ko. Para tas tubo ba? Stretch na yung lawas pala. Taas na ba? Tagamat pa. Nga, bagong tuog ng mga gatas na. Pasto mo ba? Ano, stretching? Hala. Naog. Hindi na sakit-sakit lawas. Tugnaw na diri. Sibes buntag. Ano yung mga tao dito, tawa? Tawa. Panay mga tao, mingaw kayo. Ay, hulog. Smart oh. Magbuang sa buntag. Facebook na. Wi-Fi na sa dira mo na sa tumoy. Hindi makabot dito. Hindi na sa tumoy para maka-Wi-Fi. Dahil natang Facebook mo ito mga may pulos. Higa sa ko kay kapipikisig kindog. Nya, naagro niya. Nagplash yung video na. Few moments later. Ini ni nana si Digong dakog ilong. Nana si Digong karon nataas sa kay buhok no. Na si atong presidente yun no, dapat yun si presidente magtanom shut up. Ha? Ingani din ni mananom si presidente. Watch and learn. More moments later. Hello everybody, ito na pala yung mga finished product ko. Alright, so dapat magtuto kayo, wag lang kayo mag-ML. Pandemic time, kailangan tayo magtanim. Alright, bye-bye. Tanawan niya akong migo Kisoy gini. So, what's up? Nilcutter siya. Uy, hi vlog. Hi vlog. Ay, kana kay Ipakita, face. Oh, kani ko. Kisoy kayo no yun niyo. Melvin Manlulas kanina Facebook kana na Facebook i-add na. Kanina Facebook ko. Kanina Facebook niya. I-add na. So guys, subscribe po kayo guys. Subscribe yung channel, o ni pulos yung channel. Ay na mo tanaw, subscribe lang mo. Iro lang mga si Bibi ba? Bibi! Kiray! Bibi! Wala akong kwarto, sa taas. Wala akong kwarto, wala yung balay. Wala, sigawas na nadara. Sigawas na nadara eh. Pandemic man ron Dira yung basketballan, dira ka nang nairo, dira yung basketballan. Wala akong kwarto. Ilamat na, diri tapad. Dahil tapad na the bed. Ganun pinakagwapo. Dito na yasto mo yun sa may poste. Oh, gwapo. Sunda ito rin gwapo, eh. Wala ba? Nagpapasya tayo? Wow!
Asa? So, vlog akong kuha na. Mga puyanan sa lamok. Guba na mo na basketballan na mo. Ayan, dami magdula. Itlog na paluto ko sugaan kay ato pa sa barangay. Ato nag barangay just Loy daw, Loy. Hi Loy. Oy, hi vlog. High blood. Si Mai, high blood. Tapos Loy, high blood. Mai, high blood. What guys? Kaon ko no, oh. Itlog. Mali ko kaon guys. Dali na, kaon na dali. Ilan daw letter? Iyata sa letter Loy. Ilan na letter Loy? Ano tanong? Watching dali na. Dito ah. Ano nyo, Melby Manlunas, Facebook. Wapo kayo ng tao na. Ay, sos. Ay, sos. Hindi ka mamahal yun. From sunod to from magmahal. Kaya gusto kayong correction. Kamay ko ang correction. Dali, nagkaon daw. Kuwadra. Putla, tan. Wala, mas ilaw pa. Ilaw pa dali. Lamig ko nilaw, promise. Uy, abinin mo. Ang ilang rambutan doon dito, ipangkawat. Da? Ang ipamili mo ng ilaw. Ang sila, lamig sa silingan. Nanguat mo sila. Malalak-lakulan niya. Daw, kasi yun na, first. Ang hilaw dito na rambutan, ipangkawat. Ang nabilin, mga hilaw. Ano po dyan? Ang hilaw, ipangkawat. Yung ingon, hilaw, ipangkawat. Ipangkawat, ang rambutan. Ang hilaw, ibibili. Sige. Pasalo na, pala sa paman. Bakit lang gusto niya magkamali? May oras? Ang suso pa man. Kanta ko tawa na. Salud. Ikaligtas ko siya. Huwag na gas, Jay. Wala. David, bed. David, vlog ko, bed. Tabon. Tabunin ngipon. Tabunin sa rep. Ating vlog na, tanaw din nyo, day. Sulah, mengiring. Muna anak ni Kuan kani? Si pangalan ni? Momoy. Dua na sila. 1 hour later. Istorya. Hi. Hi pugka. Mimi, kai. Hello. 3 hours later. Manula ami basketball karon no. Ako sa pairam ng sapatos David. Ano? Oh. Kani ra pairam kani. Kani KD. Ay. Kani man ako ang pula. Kani ako ang full George. Ha. Dula sa meron. A few minutes later. Asko din no. Den. Ay, kita mo kasi Sa. sa yung YouTube channel. Gapon kita bato. Umaya mo, kaon ko kilaw ah. Kaon ko kilaw. Taga tok ay karon. Tara kay paughon to na ba? Kaon na siya kilaw. Gilaw ka niyo wala. Luwa na ko kana tumas to man to. Si mami. Luto sa tagpuan guys. Sige na guys, nato na guys. 71 ka guys sa 6 minutes. Hati kayo. Luto sa kita guys. Tasaka ta. Ano ba siya? Hangin ba? Tuyo sa karami ko. Guy. Kasi napasa na siya kato na. Uy, parang gawin na yung content mo. Ano yung kamot niya? Naka-portrait pa dyan dapat landscape na tutanan. No? Bid no? Oh. Smile Dobby. Wow! Sana all. Ikaw na din. Ako daw. Isa man ang ipon na eh. Patay na color din. Taka, top na. Anday. Ako na akong kwarto ka na. Ito may daigda. Landong man. Anak kami. Tasaka ta. Hi guys. Jelas ko din. Den. Ano na ba?
Daghan dito ah. Pero December okay naman tanan, Okay pwede naman, naman. December lang, Basketball na ta. Basketball yung kan, dili ko na computer eh, kapoy computer eh. January magtarong do klase daw. Balik tayo, balik yun. Balik sugod. Balik eskulahan. Eskulahan naman daw. Balik grade 11, makapuya. Buang di man balik, prayon man to. Ato 30 Mars oh. Kita ba pinakadagan og kuan katong gusto mo 30 Mars. Take it, take it. Ticket. Kan tiron dito no, amri gigara to. Lord, yung Libanon din oh. Uy, buto. Buto, unsa man to? Gani. Sa kanang naing sa. Naing buto. Kalimot ko na. Sa man ito kanang nai. Misal to. Luy. Tuko ko ayo, boom. Boom ka Ano na. Wow! Bungkag na, boom! Tao lagi na Lagi lagi mayo di ba? Nag-aso man to. Nag-aso na. Pagkakait ng wala na yun. Saka di Tao undog. lagi na sa langit. Wow! Lagi lagi lagi. Buto ba? Asa man nila kita na? 50 ang patay ba? 50 Tinood eh. ang patay. Ano? Tarong, 1, 2, 3. Sab. 2, 3. Isa pa. Pinapin varsity. Oh, daw. Oh! Yan, kita 1, 2, 3. Terus. Oh, pina. Bali-bali. Oh! Pakita nila. Kevin Durant! Pakita nila. 1 hour later.イェイ SNS で相手を検索予習は常に抜かりなく友達チョイスは躊躇なくキャラかぶりは絶対 NG 言えるアクセススケールレース鎖骨のよく出た白い服攻める夜なら3つの首出せ首に手首 Wala sa may basketball. Kani pasingot. Jordan. Hi, Ben. Hi. Hold up. Hold up. Bala dyan din. Hold up. Wanna be Juan slide! Si Ongoy, wanna be Juan! Please slide on it. Niligid. Ha? Oh? Hilugan ako dyan gitrapo na sa lugar. 15 minutes later. Manami dula, no? Manako. Sila na po, nagsinggol sila. O, pahulay na ako kay paugas og singot. Yan, gilis ko ba? Gilis ko, tapos to. Dami kay to, kay kapoy ba? Bugnaw yung kayo, init. Kalami! Lami! Muna ako kwarto dra ba? Pakita na ba? Hatbang ra ba? Kana, muna ako kwarto dra. Kana dra sulod. Dra ka maagi. Aka dra. Muna kwarto na ko. Montage. What's up guys, no? So, kalimot ko ka-outro ganyan na kay dalay ko gilis ba. Igang na kayo. O, karoon ako naka-outro. Kaya, so na po mag-vlog eh. Kapoy na ako edit, kapoy kayo. Peace! You decide if you're